Good day mga maoy. Honda XR 150. So Honda XR ang itong project mga maoy ha. So di pa na ako sugdag explain din yung ang issue ana nga motor at tuas ang musikan mga maoy. I am blessed. Oh yes, so blessed. I am blessed. Oh yes, so blessed. Every day is a blessing mga maoy no. Kanang pagmata nato kada buntag blessing nga na mga maoy. Ari na ta sa issue sa unit mga maoy no. Ang issue ani nga unit mga maoy, ang problema gyud sa tag-iya ani iyahang ignition switch mga maoy no. Palyado kuno iyahang ignition switch mga maoy kay og magdagan siya mokalitra kuno kapatay. So moto nga mekaniko man ta nga may pagkalihok ng kamot og gamay. Siyempre akong giingnan customer nga ako sa testingan og repair. Oo, repair tada. Pero pag di na nako makaya og repair, ana ta palit og bag-o. Moto ni okay man ang customer. Niingon lang po siya nga maintenance na lang po tanan overall maintenance audit na balibaran at ang karon ta na kutob sa maarangkan to diha. So moto about issue sa ignition mga maoy na repair na to kadala na to repair. So lipa na ng customer na kay nakasave siya kanang presyo sa ignition mga maoy mga 400 plus 500 plus kana pa bay palito nila kanang ipalit nila na ihatag lang nila tip na lang na ato ng mga mekaniko joke rabita mga maoy no dako ra kay nang 500 nga tip pero naihatag aw dawatan na lamang po nat update de ani nga unit mga maoy no kay ingon ang tag-iya almost 3 months ni siya galubog unya mo to ang issue ra niya katura iyang ignition mo tong ang uban niya mga pisa na apektuhan na tungod sa sinagkana almost 3 months siya galubog mo to atong gilimpyuhan ning karburador air cleaner o kaning iyahang fuel tank tapos change oil lang pod o ilis og spark plug. So ang need ra day ilisan ay no kay ang iyaharang air cleaner tungod sa kadugay na sa unit mga maoy ugaw na kay iyahang air cleaner pero kay layo man ang namaligya og pisa diri sa among bukid atuas ang limpyo-limpyuhan na laman for temporary na laman isa pero pabalon pod nimo nang tag-iya mga maoy nung kinahanglan na gid siyang ilisan nga na gina dapat mga maoy dapat pabalon gid mo ang customer kung unsay dapat pang ilisan. So testing na ta mga maoy sa tawo ang trabaho. Moto all goods mga maoy perfect ang ato ang trabaho dili masayang ang atong kago. Ang kalipay ra gyud sa mekaniko maoy kana ma-perfect ra gyud ang trabaho dili lang kay sa labor ta malipay sa trabaho basta ma-perfect atong trabaho. All goods kaya mga maoy daghang kayong salamat ninyo sa paglantaw. Kita-kita na po ta sunod project mga maoy. I